Pagdayig alang sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug kaluwasan, busa wala ako'y kahadlukan. Ang Ginoo mao ang akong dalangpanan, busa kinsa man ang akong kalisangan. Kung sulungon ako og sulayan pagpatay sa mga taong dautan, ang akong mga kaaway, mga tumba ug mga pukan, bisag libutan ako og daghang kasundaluhan, dili ako malisang. Bisag makigubat sila kanako, musalig gihapon ako sa Dios. Usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo, nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi, aron pagsudong sa iyang kaayo ug sa pagpakisayod mahitungod sa iyang kabubuton sulod diha sa iyang templo. Panalipdan ako niya sa panahon sa kasamok, taguan ako niya diha sa iyang templo, ug ipahimutang ako niya sa habog nga bato aron mahilayo sa kadautan. Busa mabuntog ko ang akong mga kaaway nga naglibot kanako. Uban sa mga singgit sa kalipay, maghalad ako diha sa iyang templo, akong awitan og daygon ang Ginoo. Pamatia intawon ako o Ginoo, inigsangpit ko kanimo. Kaluy-i og tubaga ako, sa dihang miingon ka, simbaha ako, mitubag ako kanimo. Ikaw ang akong gisimba o Ginoo. Tagda intawon ako. Ayaw kasuko kanako ug ayaw isalikway ang imong sulugoon. Ikaw ang nagtabang kanako, busa ayaw akog biyai og pasagdi. O Dios, akong manluluwas. Bisan pag isalikway ako sa akong amahan ug inahan, at timanon ako sa Ginoo. Tudlui ako o Ginoo sa ipabuhat mo kanako, ug tultuli ako sa agianan nga layo sa kadautan, kay daghan akong mga kaaway. Ayaw ako itugyan ngadto sa akong mga kaaway, kay mga bakakon ug bangis sila. Nagtuo ako nga buhion pa ako aron pagsaksi sa kaayo sa Ginoo. Salig sa Ginoo, lig-una ang imong kaugalingon ug ayaw kabalaka. Salig lamang sa Ginoo.